Yeah. Lam. Kasi nga nagod niyo Mar, pagkakos-gakos mo di ba dito na. Ay, lolo. Lahi man yung mga kayo. Ano to magkaamay? Naman yung ulang ko. Go! Basta lunggo? Pero? Okay na, so ako inyong driver karon ang ano? Tara, manglaag na. So, mga teachers, round. Singer, driver. Okay, God bless. God bless. Shout out, Ma'am Shifora. Shout out Ma'am Shifora. Ma'am Juan Dalit. Ma'am Juan. So, ato ta sa New Bataan. Mauni ang nakanindot karon kay samtang nagdagan ang van dili katulugon inyong driver kay naay concert sa likod. Oo. Yes. Shout out. Shout out. Please subscribe. Shout out JP Justin Bieber. Kali. Dami na hila boy. Power boys. Power boys. Ano kayo paabot ba Sir Don't Star Tarta. Ganda yun yung Jeron. Dati mo drive sa driver sa. Ibingan ako nila tingog nga kuhan kayo. Sino alto at bako. Blending with tenor. Oscar! Asa ka Oscar? Oscar! Di ka po yung nakapabukin. Pakandal na po siya. A few moments later. Okay. Welcome to Bamboo. Bamboo Garden. Agman Primary School teachers goes to Bamboo Garden. Happy World Teachers Day! Yoo! Ipakita mong kuan, ma'am. Oh, foreigner si Andy Ayginman. Ay, naabot na dire. Oh, na. Sige, kamali. Filmar. Ay, Filmar. Sa Palwa, magpaabot ko sa Palwa. Palwa nga na ay putot. Oh. Andy Ayginman. Grabe. Ano sa siya? Ano sa siya, Piang? Piang. Dali, sabay ta. Sulod ta sa Bamboo Garden. This is Bamboo. Bamboo, hindi siya kawayan. Pababa na itong kami ito 200 nila, Nel. Go. Berarti dia ketawa bisa nak saya video. Murah tiket. Nga tinimpla dito ba? So pag abot sa Bamboo Garden, dili sa kita mga ligyo kundi mag-prepare sa atong para paniud to sa mga gani na si Liomar, na si Christian. Thank you very much nga mao'y nag-atiman sa ato ang pagkaon magsugba sa isda. Ngita ko. Sahod kayo siya mahimas, sir. Gani. Mahimas sahod. Muna di jud mo kuan si Ma'am Ria. Lakas ani. Sige go. Sir, saan ang sous chef or south chef? Unya karon kay oras alas 11 na tigkaon na tawon sa amo ang inahan si Ma'am Gina. Ma'am paniud to una-una. Kay nagaprepare pa ang
Oh, mao ni ato ang mga pagkaon. Ayan, magkilaw ta. Si Ma'am Rocky anak nagatiman. A few moments later. Yehe, ang sinugban ni Liomar nga isda, luto na, maong mga na kita. So, naapay melon, naapay mangga, giprepare ang kinilaw ni Sir Christian. Excited na ang tanan. Unsa niya? Sa mama ipig. Pig. Mao kini among lamig nga sudan, chicken, cordon bleu, naapatay lechong paksiw, kasud. Happy birthday to you. Remix pa kong birthday. Happy birthday. Mauna pa ko. Ay, ako rin. Happy birthday, Sir Jesse and Geraldine. And Rocky. And, tama tulungan dahil ka na. A few moments later. Tungod kay human naman kita og pangaon, maong ilang swimming pool atong langoyon. Dinhi sa unahan atong adtuon, tungod kay dili lang kini ang duha ka swimming pool nga nag-blue-blue, kundi naapay isa ka pool sa baba nga sinaw kaayo. Gawa sa kanindot sa swimming pool nga nag-blue-blue, tan-awa ang palibot, ang mga kakahuyan nindot kaayo. Refreshing ang lugar, mga amigo. Tubig sinaw kaayo, nagapanawag kaninyo. Maong pangambak na kamo. Kuy, ginoo ko kasinaw sa tubig. Ako yung mga bato, perti ka klaro. Mahulog gani. Mga maestra, pag amping tahon mo, basig mga mukmo mo. Ano, buglo si Kaysa Pay, mura ka na niya. Ay, pulo ka ay. Naman gani mga ano. Ay, picture ka dali, be. Oo. Gani. Mura po siya ko ano. Mura po maragusan ba? Hiram sa floater ni Koan. Mas light ka, ma'am. Maglangoy. Sige daw. Kalami maglangoy-langoy sa tubig nga sinaw ug bugnaw, murabag matambalan ang imong kauhaw. Makapahulom ka diri, lami kaayo sa paminaw. Kapresko sa tubig, magkurog ka sa kabugnaw. Pero kini makalingaw. Diring dapita, dili sakit sa panit, tungod kay wala kay matagamtamang kainit. Dili labad sa ulo, dili sakit sa ulo, tungod kay ang palibot cool kaayo. Maong ang Agman teachers, happy lingaw jud sila kaayo. Dali na maring. Dali maring. Naman ang ulang ko. Ganda na mas kilid. Mahal pa si Athena, kaya abot dito. Malaway ato na ni Sige, go maring. Basi, mag-dive ka ha? Dali ma'am. Bebe. Ang bebe. Okay, gunit ma'am. Ito. Grabe ko to. Dito na pa kayo pud mo dito ako sa Mas. Balik ako mga tigong.
Perting lingawa sa sinablig kay mo ni ginaingon nga ang sarap maging isang bata. Sa tubig labi magdula-dula. Kung dili lang ikaw malingaw sa swimming pool, dili usab na siya ay sapa sa Bamboo Garden. Akong gidala dili ang mga pictures aron ilang ma-experience ang kanindot sa sapa. Apan ako na dismaya kay sa 2012 na kami nagdabra nangaligo mi dili, nindot pa kaayo ang sapa, daghang tubig, limpyo. Ug ikaw malingaw, maglangoy-langoy kauban imong mga amigo, kauban ang mga bata, mga players sa panahon nga diri giheld ang Davraa 2012. Pero sa pagkakaroon murag dili maayo, so naka-decide mi nga mobalik na lang kami sa swimming pool. A few moments later. Ug sa pagbalik nga po diri sa swimming pool, perti kalingaw po kinaaning mga kabataan sa dihang akong nailhan nga mga Ilonggo banday kini nga mga tikalon. Tama kasadya kung ang mga Ilonggo maghiriripon. Dali ato silang ila-ilahon. Wala lagi nila sa Christian. Kalinga. Wala. Tingil sila. Uy, Sergey. Sumay butanganan. Ligaw kayo mga bata, oh. Wala. Pagtulawan. Laom lagi siya. Oh, tugkad ra. Tungkad naman yun. Sige, shout out na din. Shout out na yun. Shout out. Just subscribe, man. Dodge Torta. Dodge Torta. I-research nyo lang. Kita nyo na namin ito. Uy, mabasa! Ayaw, wala na eh. Hindi na ito musikat. Yeah. Lam. Kasi nga nagod niyo Mar, pagkakos-gakos mo di ba dito na. Ay, lo. Ulo. Gakos pa lang nga ni Lolo. Naman na yun. Pagkakos na. Uy, mga itlog. Ano galagi? Kuraksan para galitan, nilulo na ka. 1, 2, 3. Hindi na kabalong mo lang, uy. Pwede mo to. Kabalo ko lang, uy. Si Christian. Gani, pwede naman. Ang somay. Wag agi dala na. Kani kay murag maka-chance na jud ni si Sir Christian. Wala lang siya day oh. Lalong siya, uy. Hindi mo siya matungkad. Oh, tungkad, magani ni Athena, oh. Ang mga dili ka pa naman lang dali ang daplin. Wala man sir, wala makalaging ka. Ay kani tungkod sa katinaw sa tubig bisan pag ikaw musalom klaro gihapon ang sinaw. Go! Ay! Sabay, nagdula ba? Sir, pati ka sir na ba? Sir, ang maganda ka sir. Uy, mabungga.
Dili pun magpaalas ning mga Ilonggo nga mga kabataan, oh. Gibo kayo. Tagadiin ka mo ha. Ay, mga Ilonggo ka mo? Taga din tinyo? Mga Ilonggo gali? May mga Ilonggo lang. May mga Ilonggo gali dyan? Mga tikalon gali. Mga tikalon. Mga tikalon matikal ta. O mag-shoutout ka mo dilali. O mag-shoutout sino pinakagwapo niyo de? O sige shoutout. Sige shoutout ta. Des i-shoutout sa nanay mo. Shoutout kong Kintoy. Des Kintoy ya. Pinakagwapo si Pinakagwapo si Kintoy. Mugid. Gwapo si Melchor. Des Melchor. To. Ano kanito? Basta Ilonggo cute. Ah. Basta Ilonggo cute. Ah. Basta Ilonggo cute. Ay ka na mali. Why sana mali? Magid. Imo shout out mo dali. Hindi ka doon? Isa gay kamo ka baryo mga Ilonggo to? Ay, ami. Ano nga baryo inyo? Ha? Lagab. Lagab inyo. Dali. Sige. Noy. Pare ha. Si Katniel ay Katniel pa ba dyan? Si Lisken. Lahi man mo kay. Ano to magkaamay? Hello, Nay. Ay, magbusundan na yun eh. Sabat yung mga Ilonggo Sabat Ilonggo, dali dan, agit mo di. Di daw nagpamuol, timo dyan ka. Nagpamuol ka dyan ka, watermelon na. Ay, paano kay Sal? Ay, sagis sa melo na mo. Sige, ano di babay ka diha na, amo da. O babay di amo da. Bye. O ana, basta mga Ilonggo. Tikalon. Hindi basta Ilonggo. Cute man. Tigalon. Lamite ano imo Ilonggo? Basta Ilonggo ano? Tikalon. Ilonggo ano timo ta? Do gago lang. A few moments later. Unsa tagbaralik kamo? Unsa nagduro kamo? Mga Ilonggo? Ate nami balumpat kamo? Sige. Dara guripat. Basta Ilonggo? Pero Payway tore. Puro mo butyong. Butyong pa, way para bagong lutas. Sige doon nami melon. Ay, naubos doon. Ato sa may isad lang ho. Bulat to na. Bulat to. Ay, gusto na ibalik kay Marlo. So, dili ano ko permanency. Practice sa pagpakabana diha chan. Aron di mahadlok sa mamraki. Hindi ka, malumom ka. Gibutugan. Pamela. Okay ko yun. Support ang anak. Nagkurong. Sinawa eh. Ano guys, guys? Allah.
Culture, ay. Culture, ya. Ang balihan na kay na mo ng gusto, di na kabati mo daw. Bato. Ulan na po rin sila ha, oh. Ulan na po sila ha. Basta Ilonggo. Basta Ilonggo. Tikalon. Na, basta Ilonggo, feeling close na dayon kami ah. A few moments later. Yehe, kay uban naman kami paligo sa bugnaw nga sinaw nga sapa. Dili na punta sa Paklang Ride, Palwa Ride. Mara ka sasakay? Ano mo video to baka naman mag-anak ka. Oh, Sure good ka nga safe me ane? Antay bitaw. video pa ko. Okay. Picture me Gerald din. Sige, video. Kuy migo hinay-hinay amigo be. Hinay lang. Kuy migo dili lagi mo ko na ko ah. Kuy migo hinay-hinay amigo ha. Das. Migo hinay. Sige. Kung BP migo ah. Ay, bita. Okay, go! Migo, hinay-hinay, amigo! Wala. Ay! Ay! Yay! Start na ang Palwa Ride. Go! La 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 la. Ang mga tiguang. Kumbati mga tiguang. Si Geraldine mo na si Rocky. Oo. Kamera lagi sa baan. Kasugod na yan, look. Likman siya. Yes. Reading. Hinay lang, sir, ah. Please subscribe. Yehey, thank you Lord. Hantod sa sunod nato nga paglaag uban kining mga teachers sa Agman, sa Bayta, dinhilang sa Dude Store ta. Thank you for watching. God bless everyone. Sa pagkakaroon, bye-bye.